Welcome sa among next video. Ato dayong trabaho ron. Magkuan din kining limpyo mi og mga kabulakan. na, pero naalang ko ayuson kadali kami ni Buknoy kay naay nadaot nga kuan ba kaang kambyoan na mo dili pud bag-o nga kaang kaning daan gyapon kay wa pa may kuan god sponsor. Nagpaabot pag ko og naay mo sponsor. Sana all naay sponsor. Kalooy. Tara na. Kini nga bulak amo sa ning i-transfer sa daan ragod nga kaang kay nadaot naman. Hiluoy kaayo ani gi tindog buk ni gi builod yun ayo diri katapit gahi kaayo kuy tuanan lusot na. Dire oh si nindot sa. Oh maganda na siya. Butangan na nato yuta. Ibutang na nato ni dito sa kuan ihang pwesto sa front para guwapo. Haha. Okay. Silang ba dire? Okay, diri na pod ta mangibot tag sagbot. Unsa man tabang mo? Work sa ta dire kay lain pod sige ra tag drama-drama. Si Buknoy nasoko na sige na daw mig drama-drama. Yehey! Oh, tingnan nyo, peting. Oh, labong na kaayo ang sagbot. Kuy naputol. Kahit na kay ibtong kitiguwang na. Kaluoy taon sa mga bulalak ay. Yuhu! Mga bulalak, kaginhawa na mo.